His towers, panalangin ni Amahan, bless our staff management with Boss Jen Daniel and the Board of Directors, with Boss Likaya and their businesses, with the G.D. Kiligan Foundation Incorporated. Father, bless Altia businesses with my loved ones, Alma and Tia, and the rest of the people who work closest to me, Father. I pray for our dreams, plans, advocacies, for our different projects to be done and fulfilled. Amahan, panalangini ang tanan nga nag-abli sa ilang TV set, radio set, nagsunod sa internet, sa pamantalaan. Let them feel your healing presence sulod sa ilang kasing-kasing. Father, in Jesus' name of Nazareth, I claim and declare for the dissolutions of all our curses, bandages, sicknesses, troubles, hatred, anxiety, fears, worries. Father, please touch each one of us one by one. Labi na sakit sa utok, matalong baba, liyo kasing-kasing, sa atay, sa baga, sa kidney, reproductive organ, tissues, muscles, cells, sa bukog, sa pasadugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, head to foot. Father, those who are paralyzed, panalangin ni Amahan. Veni Sancti Spiritus, come Holy Spirit, empower us, enlighten us, comfort us. Santa Maria San Jose, Padre Padua, Padre Pio, Semra Escriba, sa Merkangil Makangilis ng Tanan, Tamas de Aquinas Agustin, Uban Centuries of Calcutta, Chofilo Camumot, Ula Antone, San Pedro Calungso, San Ruins Ruiz, All Saints Bravos Blessed, San Joaquin ng Santa Ana, please, iampo me for more fire, for more grace, for more divine favors and protection. In Jesus' name, Amen. Ang atong Ebanghelyo karong adlawa, sumala ni San Lucas, Kapitulo 11:47 ngadto og 54. Pagkalaot ninyo, nagbuhat kamo gindot nga mga lubnganan alang sa mga propita nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan, kay sila maoy nagpatay sa mga propita ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios, nagingon, padad-an ko silag mga propita o mga sinugo ug ilang lutuson ang uban ug ang uban ilang patyon. Busa paninglan ang mga tao ni ining panahuna tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propita sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gikan sa pagpatay kang Abil ngadto sa pagpatay kang Zacarias, kagipatay taliwala sa laran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultian ko kamo, silutan gayud ang mga tao nining panahuna tungod ni ining tanan. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, itipigan ninyo ang Yahweh nga mao'y moabli sa pultahan sa kaybalo, apan kamo mismo wala musulod o gisanta ninyo ang buot musulod ni ini. Sa dayong biya ni Jesus na itong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo nga utanas la kaniya may tungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron masakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Today we are remembering Saint Theophilus the Penitent in 6th century, Archdiocesan Deacon and Diocesan Administrator in Adana, Cilicia, who was offered the bishopric but declined out of humility. When the appointed bishop unfairly disposed him from his post, he grew so angry that he made a pact that the devil with a devil, repenting of his immediately made a public confession, performed sincere penance, and had the bishop burn the contact before the assembled congregation. While this legend is fanciful, Theophilus is an historical figure quite popular during the Middle Ages. The legend served as the basis for the
and so brilliantly developed by Christopher Marlowe and Duty. Legacy, Saint Theophilus was offered to become a bishop, but he declined the offer. In other words, he refused to accept that position because of his humility. And because sinyo nga mas epektibo siya as ordinary priest compared to become a bishop. Nakasuway na ba ka nga naay mga gibalibaran nimo tungod kay nagtuka na di nimo mahimo or else dili ka epektibo? Ako, I was offered by Tatay Dudong Limchua, the owner of CCTN, before to manage sa usas iyang mga cable companies, usas iyang mga branches. But I declined tungod kay nakita na ako wa ko tawgas Ginoo in that life, in that aspect. Ako siyang giingnan, I don't want to forfeit and to abandon my calling to preach the gospel of Jesus Christ starting here in the province of Bohol, labi na diri sa Hagna. Ako siyang gibalibaran when we talk each other tungod kay bisan ta kog sweldo, nindot nga posisyon, dili man ko kampante ug di ko happy. I know you can relate to what I'm speaking, nga naay mga panahon na imong gibalibaran ang usa ka offer tungod kay nagtuo kang dili ka epektibo ana, tungod kay dili ka kampante ana, ug imong gipalabon ang unsay imong gituuan nga mas produktibo ka. In fact, it's one of us is allowed on this earth to exist because God presumes that you will become fruitful in your daily life. Manang be sure who you are that you bear fruits. John 15, ingon si Kristo, bear fruits. Mao nang dapat sa atong adlaw-adlaw nga pagpanaw mamunga ta. Ug mao ni Saint Theophilus, balibad siya. Kay para niya, mas maayong pari lang siyang ordinaryo kay iya pang mahimo ang iyang obligasyon sa Ginoo. In fact, nahimo siyang santo. Because Theophilus was not hungry of power. Dili siya gutom sa gahom. Ug mao ni nindot kon ato ning i-apply sa itong kinabuhi nga dili unta ta hakog or daw ni ining gahom. Like Pope Benedict XVI Emeritus, dual powers ang sanupapa, civil power and spiritual power. But he resigned tungod kay di na niya kaya physically, literally, tungod sa iyang edad. Kung di siya gustong mag-antos ang simbahan, waiting sa iyang kamatayon, usa pa tikoviran ang iyang post, ang iyang posisyon. My point is, kining humility is highly appreciated by God. Tungod kay sa ato rong kapanahunan ang tao hakog gigutom sa gahom. Ikaw, unsay kagutom nga naa naghari sa imong galamhan? Di ba gahom? Usa ni sa mga nagaong sa tao mo na magpatay, mag-away, magbungol tungod sa gahom. Hopefully Theophilus reminds is one of us to become humble. Saint Theophilus, iampo mi for our healing, enlightenment, humility, conversion. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Power line for today: a strong positive self-image
is the best possible preparation for success in life. Ang pagka-positibo, strong positive self-image, mao ang nindot nga pagpangandam sa imong kalampusan sa kinabuhi. You know what? The opposite of being positive is coward. Cowardice, pagkatalawan. And you know what? Kining pagka-coward, it leads us to quitting or to quit in our daily struggles and battle in life. Mauni ang kahulugan ni ining gitawag nato og pagkatalawan, coward. Ingon ang author nga si Dr. Joyce Brothers, kining pagkapositibo sa pananaw nimo sa imong kaugalingon o sa imong kinabuhi matag adlaw, mao ni ang indot nga pagpangandam aron ka molampos. Meaning, it depends on how you see yourself. If you see yourself as weak, take note, defeated mind cannot win. If you have a defeated mind, you cannot win. Kung ang imong utok mismo pildi na, di gyud ka modaog in your real battle in life day by day. Manang it starts from your minds, it starts from your hearts, it starts from your inner aspect. Nga kinahanglan positive ka. Mao sini nga akong mga experiences sa kinabuhi, nga daghang panahon gusto na ko mo quit, mo surrender, pero I believe on this. Nga pag maabot dali sa panahon nga gusto na ka mo surrender, it means you are near to your victories. You are near to your success in life. Be sure to that. Beware of this. Kasay imong paglawig kun kasurrendero na kaayaw yung surrender ngano tungod kay duol na kas imong daganan. Mao nang be positive. Mao ni ang power line for today. Past givers, thank you for joining us sa inyong pagbalik o support as to ministeryo katong nangundang sa labing mga kapanahonan. You are still welcome. This ministry is open for each one of you. Present givers, faithful, loyal, na nakasabot sa atong panginahanglan financial o mga pag-ampo, thank you sa inyong pagbulig. I feel newcomers to join on this ministry. Mga animus givers o kasal givers katong mga isaligan ako sa labay mga panahon. Can you come with us again? Our present givers, thank you to Tay Buni and Bobby Libira, Jita Galulo again, Manulakang, Bunga Ilaya, Tagabunga. Mahal ko yung lahat yan. Jonathan Arin Erabon, Quaris Family, Tay Tony Madira, pagbalain ka sa pahina. Eutropia Creo, Benji Tunaklan, Ginger Siken, Global 1, Global 2, Tay Idi na Tiyaitan, Knife for the Goldie of Anda, mga ligi nato. And our present givers, thank you, Tay Peregrine Alice Castrudis, Andresa Castrudis, sa Bohol, Lending Investors Incorporators of La Union. They sent their help through Money Courier. Bisan taga-Bohol rin eh, pero tungod ni itong gabi, hindi may magtagbo, ilang ipadalang, ilang tabang, like other people from other provinces, like Hinguog, they sent it through courier. Or else, taga-Anda and some, our neighboring towns, thank you so much. And to Kagawad, Lito, and Mrs. Wilma Castulo, Kagawad sa lungsod sa Gindulman, mga anak ng Tay Cruz Inday School, niya usa ka magtutudlo, kumaring Wilma, ako gining pare o kumari, they're working with me, ilang pamilya o ba ni Ramon o Ma'am RJ School. Thank you so much. If you want to help me, you can drop diha sa teritoryo ni kumaring Midred Bitangkor sa Tabahan or ilang Agaw Chupi or ilang Inahang Irene. Hirinag na, pwede mo mutabang through Bibilik Sunis or Manang Nina Asibis or Sonia Asibis sa Pangdan.
And also in Garcia, you can help us through Adilimit. Nya Dias Bunga Ilaya, silang Sister Edita, or Pasca Bunyok, and the rest of our closest members on this ministry who volunteer to work with me. Salamat kayo ninyo. Napitadagang mga volunteers o nang pangitaan lang ninyo on how to connect with me aron mo makatabang not only in your prayers but also in your financial supports. Thank you sa mga nagpatingog like Romzy Cry Gods, Paresinto, thank you. Brad Romeo, ilang mga branches na ay radio niya gipatingog gina para sa tong programa. Salamat kaayo, or else Montiri, salamat kaayo. O nasa day listener from Buyuan, Kandihay, tinaw daw ang atong radio dito. Salamat kayo, kinsaman mo. Silingan mo ni Tay Tingting o ni Maria Cunyado. I'm always remembering all of you. And also, Bilyong, thank you for tuning in. Iyang mga customers sa iyang shop, Gapaminaw sa Tua. O RG Hardware of Kandihay, thank you sa inyong kabuutan. This book is available at Altea Religious Section at Pure Tablilla. Nati Tablilla dito, try our Pure Tablilla. Muni usas pambato nato sa atong Altea Business Center. Natay nubinahan, natay libro dito. To Make Your Soul Incredible, Groceries, Pans, Carolina. Ang Carolina, tapad ning duting o inang bibit. Nasa sila radio di ay. Thank you so much sa Tulay area. Gatingog na for the sake of their customers. Salamat. Unya, usbo na ko, ang Altea Lechon Manok, kami lamang ang pwedeng mulutog ulos baboy. Ang atong equipment, itong pugon is fit to cook your ulos baboy, pabo, pato, anything. And we are trying to serve fresh cook kay labi nating crisis ron na may mga tagsakabuok kadi mahalin ini kagabi eh. Amo nang paulian sa mga kaila pero paibaw-o namo nga kini gabi ira. Kay ang akong instruction sa atong mga workers, i-possible bag-og yung luto ang atong iluto sa mga customers. Rest assured, ang ingredients ana ang magigamit, mauna ang mandawi kaniadto, and we continue using it until this time. Kay pwisto man sanas mandawi ang ato rong gigamit. Keep praying for our ongoing farming. Mukita na unta, iampil ninyog ampo, soon to be a tourist spot. Tuo muna ko, our place in Alicia will become a tourist spot in the near days to come. Maunang thank you so much. Boss John Daniel invites is one of you to join with us sa atong coming Outreach and Feeding sa Cantuyok Elementary School, October 21. And he also expresses his gratitude sa tanang nagsuporta sa network, nagampo for more subscribers, for more expansions, and for more power of our network. And do not forget to follow my preaching sa DYRG Local FM of Gindulman. Matag 7:30 AM, matag Sunday. We are trying to fix everything for this opportunity where our gospel is on earth. Tanang nagampo, nagpatingog, nagvolume sa inyong mga radio, tanang nagplanong, mutabang, whoever you are, may the blessings of the Almighty Father be upon to all of you. Speaking of our gospel, this is all about sa pagsaway ni Kristo sa mga Pariseo. Serious ni siya sa pagsaway ni Kristo sa mga Pariseo, mga magtutudlos, balaod. Ingon si Kristo, ang mga Pariseo, ilang yatiman ang mga lubnganan sa mga propita kaniadto nga gipatay sa ilang mga katigulangan. They cared, they put different flowers or marmols, whatever. In fact, si Kristo usab naglitok niini, Matthew 23:27, kamom ra muglubnganan, gimarmulan, giatiman, gidesignan. Mao ni ang ilang kultura kaniadto nga ilag yung butangan o decoration.
ornaments or whatever to beautify a certain tomb diha sa cemeteryo sa ilang kapanahunan. And in fact, we continue doing it. Labi na natong mga bulanon, bisan bawal magtukod og balay sa mga cemeteries. Unya di man kapugong ang management tungod kay mao may atong kultura. Mihilom na lang. Wa nalay timik tungod kay di na magid kapugngan. Ngano di sag ko ka blame ana kay ato mangunang na panunod sa atong mga katigulangan tungod kay mausa ni ang kultura sa mga Hudiyo. If talk about hospitality, ang mga Hudiyo, champion ana, kita mo ay nagsunod. Magisgot galita og pag-orno, pagbutang og decorisyos mga lubnganan, champion sila. Kita ay nagsunod. Maunang, kitang mga bulanon, mutuo ko nga natay dugo, naglatay, ang dugo sa mga Hudiyo, ang dugo ni Jesus Christ. Believe me, kay daghan kayong mga nakita na akong similarities sa mga Hudiyo. Mauna kining buhol, pinangga kayo ni Ginoo. In fact, the real meaning of buhol, beauty of heaven offers life. B, beauty o offers beauty of heaven, rather of its heaven, then letter O offers ill life. Mauna ang acronym sa beauty of heaven offers life means buhol. Ang kalindot sa langit nag-able o kinabuhi, nagdani o kinabuhing dumalayon. Mauna ang buhol. Muni ang meaning ako ning nakuha gikan in courtesy of Brother Ali Agospina, akong higala nga maguwali usab sa dakbayan sa Sugbo. Mao nang di ko ka blame ngano nga hasta kitang mga bulano ng ato mga cemeteryo di gid ma-arrange pang butangan og balay, butangan og bisag unsa na lang. Dis anan ang panunod sa mga Pariseo. Si Kristo mismo galito kana nga kamong mga Pariseo, inyong mga lubnganas, mga propitang gipang tortures inyong katigulangan, inyong gidayandayanan, inyong giatiman, inyong gitarong, kana ato nang napanunod. Bulanon ang champion ana nga pagatimas mga lubnganan. Mao na bisan pagnay balaod, dagan kayo, di gyud magkunaig. Kay ngano, part of the culture. Unahan to karon di gid na ma-arrange ng atong cemeteryo gawas o gubo na na back to zero. Sundon ang tama nga proseso, pero karon niya dili usbon back to zero, dili buldoson, di gid na mabalik ng naturalisa nga magsugod nga hapsay ang atong tanang cemeteryo. I'm not referring to one cemetery but our cemetery here in Bohol. Ngano? Kadugo gud tas mga Hudiyo, kadugo gud ta ni Kristo. Unaunsay practice ni Kristo, practice sa ilang panahon, kultura nila, ato pud nang napanunod, ato pud nang nasunod, pagka-hospitable niya, pag-urno, pag-decorate sa mga lubnganan. Niyang pag-adjust dun sa mga bulhanon, napanunod sa nato nas mga Hudiyo. Kabalo mo, usa tas pinaka-religious, and in fact, in the survey, believe me, usa sa producer nga dapit og daghang pare og obispo is the province of Bohol. And if you notice, ako na lang giapil ng atong ministeryo, the first ministry from the province of Bohol nga milupad og satellite. Kasagaran, manglupad, gikan magsudad. Lupad ang ilang wali sa dagko mga sudad, probinsya. But if you notice, if you are aware to this reality, gikan sa usa ka probinsya, gikan sa usa ka lungsod sa Hagna, here in Bohol, milupad ta ngadto sa dagko mga sudad because of internet, because of satellite, because of modern technology.
In fact, we are the only ministry preaching the gospel daily on mass media. Kadadlaw gina, ato ginang gi-emphasize. People of the living God, I am telling you this tungod kay gusto nako nga inyo makita ang connection, gusto nako makita ang inyong closeness sa mga audio labi na ngadto ni Kristo. Manang di ta mahibulong anong labihan ta ka Diyos nun, kitang mga bulanon, daghantag mga kamayong, wa sa kumingon nga ang dili mga bulanon, way koneksyon ni Kristo or sa mga audio. Ang ako lang ba? Ako ra nang gitandi. Ang mga practices nila, kita usas mga nagsunod yun ni ini. You know what? Dautan ba ning pag-dekorit? Dautan ba ning pag-panindot sa lubnganan sa mga nangamatay? Ang tubag, I would like to clarify, please don't get me wrong, dili yun, tama na. Pero tungod kaya na may lagda, na dili palabian kay makrowded, asa na ilubong ang uban, mao nang sometimes there are people who violate a certain rules and regulation, labi na sa cemetery commission. Please, pardon if I'm talking about this, I am just clarifying. Pero per se, categorically, in decorating, in cleaning, in beautifying a certain tomb, it's good because that's the expression of your love to the deceased individual, to the departed loved ones. Mabita na atong i-practice November 1, November 2, magdatag pagkaon, although di nasa mukaon, magdata bisag unsa, because that is a manifestation of our invisible emotion, di makitang pagbati. And we want to express it through foods, flowers, everything that we do sa usaka patay na, sa lubnganan. Meaning, ang pagpanglimpyo, pagdagpagkaon, wa ko'y nakitang dautan. Ana, tungod kay expression malang nas, pagbati ni mo, kung buhi pa, imo ginang pakanon pa imnon, pero patay na, imo nalang nang ipakita diha sa iyang lubnganan. Si Kristo wa mo saway sa ilang pag-decorate sa mga lubnganan, sa ilang mga katigulangan. Ang pagbuhat sa ingon, dili kontra si Kristo, ana. Ang gisaway ni Kristo sa mga Pariseo, kay sila uyon sa ilang mga katigulangan, nga kadtong mga propeta angay patiyon, angay torturon, angay ihawon. Muna ang gisaway ni Kristo, in order it will not be clear in the eyes of the public, listen to this, ilang gi-dekoritan, gi-beautify, gitarong ang mga lubnganan, for what? To hide the truth, to hide the assassination, to hide the assassins, the killers, the murderers of these prophets. In other words, in order that ang mga tao dili maka-acknowledge, makahibalo sa tinuod behind sa kamatayon aning mga propeta, ilang gipakita ang ilang pag-atimas mga propeta, ilang lubnganan, gitikuritan, gitarong. For what? To hide everything. To hide something. And most specifically, to hide the evil doings of their ancestors in order matabunan nila ang hiwi nga gibuhat sa ilang mga katigulangan. Mao ni ang rason ngano nga ilang gi tarong ang mga lubnganan in order to what? To hide, to close the case of their ancestors. Sometimes, ingani ba yata? Atong tabunan ang mali sa atong pamilya, ang mali sa atong mga katigulangan, ang ilang bidyang binuhatan, in doing a certain good things, to block the evil doings of your loved ones, the evil doings of your ancestors. If you notice, even in
a certain teleserye probinsyano, I know you're familiar, kining gitawag atong Papa Tom's Foundation, nahimo lamang ning pagpakaroon ingnon for what? To hide the real business sa pamilyas mga tuwason nga maong illegal drugs. Ang mga tao naka-focus sa iyang negosyo nga Papa Tom's Foundation, working for the poor, pero at the back of that naaslay hidden nga mga binuang mga transactions. Nahimo lang frontliner ang ilang negosyo, pero naaslay daotang gihimo sa likod. Nagtakuban sila. Mao ni gibuhat sa mga Pariseo. In order you can read it, I am talking about that. Kasi sila nagatimas mga lubnganan, ijawat ang mga tao makakita. Sus, pagkabuutan ang mga Pariseo, ano? Ilang pinanggang mga lubnganan sa mga propita. Pagkabuutan dahil ng ilang lahi, no? Mao ni ang naitabo, si Kristo, kanya ibao magunsay tinuod, mao nang iyang gisaway. Nga katong ilang pagatimas mga lubnganan sa mga propita, pulos to pagpakaruling nun. Now, another point, why Jesus was disappointed to these Pharisees? Because the focus on dead prophets and never mind the living prophet during this time, in their time. And you know what? That is referred to Jesus Christ. Mauni ang pait nato. Sometimes we focus on the dead ones. Mag-andam tagpagkaon, buwak, mugasto ta, kaya itong ipakita itong pagmahal sa wakna, pero na itong kaubas pamilyang buhi, we never mind. We never prefer foods for them, or else we never love them. Kaya nga itong pirming ginauna ang wakna na ibuhi para nimo patay pod. Ang patay na para nimo buhi. Ang buhi para nimo usay, patay na. Ug mauni ang disappointment ni Kristo sa mga Pariseo, ang tinuod nga patay, ilang gibuhi kunuhay. Dedecorated, de-beautified, de-sued, care sa mga lubnganan sa mga propita, aron pagpakita sa mga tao, na ilang giatiman ng mga nagwali kaniadto, pero ang pait. Si Kristong buhi, si Kristong naa kauban sa ilang kapanaunan. Si Kristo nga naa ilang nakita wala Manila gi-recognize, wala latagda. Kasaway na ba ka sa imong kinabuhi? Although you are present in a certain place, but you are not seen, you are not recognized. Kumbaga muragwa ka diha ba, nigduoli mo, way mo tagad, way mo timik, why mo sangpit, why mo acknowledge, no one welcomes you, no one appreciates you, no one recognizes you. Wala gyud ka nang didma ka ba? Mura kag butang ni abot niya nga murag wa gi kay kwenta. Si Kristo experience like that. Nga siya mismo diha buhi pero murag patay para sa mga Pariseo. Ang patay, ilang gitiman, murag buhi. In other words, awkward to see, awkward to know. Reverse ang itabo na Kristong buhing propita para nila patay, way kwinta. Kining patay na, ngawa na, gipatay sa katigulangan, ilang giatiman para nila murag buhi. And I know we can experience this sa atong daily journey in life. Nga na yung mga panahon sa itong kinabuhi, please remember this. Kapag mana kag usa ka grupo, usa ka simbahan, mabitay nung dantingali nga nung ang ubang katoliko mo balhig laing reliyon, di isa ko ka-blame, ana. Why? Kaya ang laing reliyon, pag mabisita ka, in fact, I experience to attend a certain worship sa usas mga amigo na tong ministro sa ilang simbahan. We were invited with my wife as guest. Did to me, sus, pinaka-welcome, welcome. Pero atong katoliko, inigsodi mo, with your respect, not all. Ang imo mga ikatapat, gamugot ng dagway, or else, digi ka kabati nga, you are recognized diha sa imong tapad o diha sod simbahan, I don't know. Pero nga ako lang, honest to goodness, muni usas mga rasones ngano ng mga katoliko uban, malhigling reliyon, because in other religions, in other denominations, they are recognized. Muna nga akong advice ninyo,
igsuon ako nga Katoliko, pag naa kay makid-a simbahan, tagda smiley lamanuha. Ijawat ma-feel niya nga bilong siya. Ijawat ma-feel niya nga welcome siya. In fact, the church is not for the saints. Church is for the sinners. Believe on this. Muna, kung nakakita ka makasasala, smiley. Nga no, ang tao manggod, by nature, we want to be recognized. We want to be belong. We want to be appreciated. We want to be known diha sa katilingban nga atong gipuy-an. Mauni ang akong point. Si Kristo was disappointed. Si Kristo was hurt. Nga siya buhi, maguwali, propita, pero atong makita nga wa siya tagda. Si Kristo usa-usab ka tawo nga masakitan. Kasuway na baka nga wa ka tagda. Buhi pa ka wa na kay kwinta. Buhi pa ka wa na kailha. Buhi pa ka wa na kanila makita. Buhi pa ka wa na kanila bili. Buhi pa ka para nila patay na ka. Buhi pa ka gipamisahan na ka muras nang awa dias kadagatan. Buhi pa gipamisahan na kay para la patay na. Wa na maghandom nga ma banhaw pa mabuhi pa og balik dinhi sa yuta. Ang point lang nako ba, as human as we are, we want to be recognized. Right? Si Kristo wanted recognition. Dili tungod kay kulang sa pansin si Kristo, kun dili tungod kay siya tao usab, even his right as human being, right as a citizen in his country, in Israel, ang iyang right of existence, naman tayo right of our privacy, right of our citizenship, right of our existence, right of our being human, natay katungod according to our constitution, and therefore, people must recognize it. Government must recognize it. Anyone must recognize these rights of individual. Si Kristo dunay right to na say, gitawag nato og katungod to live, to be recognized, to be appreciated sa iyang pagkapropita. But you know what? Jesus was hurt. Ngano? Wala man na makita sa mga Pariseo. Si Kristong buhi daw patay para nila. Way kwinta, way hinungdan. Para nila, si Kristo walay tingog. No voice in the society. They wanted to hide the voice of Jesus. They wanted to put Jesus in a certain box. And I know, I feel also like that many times, nga kining akong gibuhat mo ragyog, why na hinong? Sometimes I feel gani, no one sees me, why nakakita nako, no one hears me on radio, no one sees me on television, on internet, or else no one follows me, dias pamantalaan. Sometimes I came to that point. Nga para nako ang akong gibuhat, murag wa gyoy kwinta, way nakakita, way nakadungog. Although I'm alive here preaching the gospel in many portals, in many channels, in many radio, in many television, in many newspapers, but you know what? I came to the point sometimes nga murag wa gyoy nakakita sa kong efforts ug akong energy, akong gibuhat matag adlaw. Anyway, I move on to that kind of life, to that level of life, because I know God sees me, angels are watching me, saints are watching also me while doing this ministry, preaching the gospel. Pero ang concept lang nako, ako nang gibati part sa seasons kong kinabuhi. Tungod kay as human as I am, sometimes I want to be recognized. You will accept it or not, ikaw mismo gusto kang i-recognize. That's our human nature. Si Kristo manggali. He wanted supposedly to be recognized, pero mga presyo, ang propitang patay na mo ilang gi-recognize, gidekwiritan, gitarong, gi-beautify. Si Kristong boy, ilang gisaway, gi-kontra, gi-libak, gi-daot, gi-bitay paskuros. That's my point. Mao nang ako mismo nakasuway ko nga bisan buhi ko using modern technologies, mura sa kong patay sometimes kay para nako, way namina, way nagsunod. But along the road of my journey, nakabati ko, I received different calls, text messages, upper missions, brother, we are following on you. Pagwa ko diha, na yung mga tao mangita, they wanted me to preach the gospel live,
kay gusto daw sila o gospel nga live. Di ako naka inuklog ba? Uy, namunay mga tao nga nagulat sa akong presensya, naminaw, nagsunod, naghilumra. Pero niagi na ko aning time nga muragwa ko ilhi, muragwa kwinta. Kasaway ka na, nga nakay gibuhat, muragwa kwinta, imong negosyo, muragwa kwinta, imong pagkahigala sa uban, way kwinta, ang imong pakigrelate sa uban, way kwinta, ang imong pagka nilalang, way kwinta, you are not recognized in the public that you are in. In other words, you are not welcome. You think that you do not belong to the society where you are joining with. Para nimo wa gihinungdan ang imong dapit nga imong gipuy-an. Kay wa kay kwinta. Pero sa Dios nakakita man siya sa imong existence. Ang Dios nag-recognize man nimo. Ang Dios nag-isip nimong kabahin ka sa iyang kasing-kasing. Although sometimes mo feel tang muragwa gitay gamit, muragwa tay kwinta, muragwa ta mo exist sa kalibutan. Nganong ako ning gisgutan? Mao man gibati ni Kristo. Isa ka mo inyong gatiman ng mga patay, akong buhi, wag ikon yun atiman na. Ang point ng kuan eh, sometimes aritas wa na hinungdan mag-focus, pero wa tay pagtagad sa mga butang nga may hinungdanon pa, unta, mas importante pa unta sa tong kinabuhi. In fact, there are times in our lives, we choose to go somewhere instead to go to the church even once a week. Sometimes, we choose to watch different movies, to have different entertainments, compare in listening to the gospel of Jesus Christ. Daghantang mga wrong moves sa atong kinabuhi. Ang atong gi-value, gitagad, gipakadak-an, atong pirming gitagaan, ug pansin ang mga butang na walay ikatabang unya sa adlaw sa atong paghukom, sa adlaw unya nga tinglan tas Ginoo, sa adlaw unya nga moabot na ta diha sa Judgment Arena, Hebrews 9:27. Monang at this very moment, try to examine your individual self. What are you focusing for? Like the Pharisees, they focus on the dead prophets. Instead, they will focus the living alive prophet, which is Jesus Christ. Kita sa atong kinabuhi, unsa may atong gifocus matag-adlaw? Ang mga importanteng butang nga makaluwas nato, makatabang nato, makapasinso nato, or we focus our minds, our interest sa mga wagi katabang nato, bisyo, drugs, illegal doings, illicit relationship, vices, gambling. Nata diha nakafocus matag-adlaw. Kining mga butanga, in other words, mao ni makapatay nato. Kining mga butanga, di ni makatabang nato. Kining mga butanga, wa ni contribution nga maayo para ka nato. What is best? What is better? If we will focus on useful things sa atong kinabuhi, magligusyo ta, magtanom ta, mamati tas iyang wali, musimba ta, mga lagad tas Ginoo, maghimo tag maayo, kanang maayo ba? Matag-adlaw? Kanang mga butang nga makatabang, anak ta mag-focus? Di sa mga butang nga way ikatabang? Tanawa ang mga Pariseo, ang ilang gifocus, mga patayng propeta. Si Kristong buhi, para nila, way kwinta, way hinungdan. Now, my question is clear. Like this. Kasuway na ba ka na sa imong pamilya, wa kay kwinta? Wa kay bili. Kaya nga no, sige kag kadungog sa imong inahan o anak man ka, wa kay hinungdang pag-anak, wa kay kwinta, bugo kang anak ka, gamita ng imong pangisipan. Kasuway ba ka na sa imong kinabuhi? Nasud sa imong pamilya mismo, anak ka, muragwa ka, muigsis, muragwa ka gipanganak. Ikaw ba na kasuway na ka nga wa kay kwinta sa imong asawa? Kay mong asawa, wa magtratar ni mong bana, kundi boy. Katabang, sulugoon. Or else, ikaw asawa, kasuway ba ka nga, wa ka mo exist in front of your husband?
ikaw daw butang ka, gamitunon lang ka. Muna'y giingon, ha, pagkabit daw, adubo. Pero asawa daw, murag tinapa, ha, ablihan na guwa na ilain. Just kidding. Kay murag kagbutang, nga wa mo exist in front of your husbands, wives. I am addressing this to all wives. Just imong bariyong gipuy-an, kasuway ba ka nga murag may bili ka diha, murag waagin ka mo exist ba? Ang mga tao diha, murag way pakialam si mo ha. Sa sitio diin ka nagpuyo. Or wherever you are, apil kag religious group, murag waagin kay apil. Kaya nga no, di man kay recognize, wa kay bili, di ka welcome. Or wherever you are, in a certain office, in a certain place, in a certain department, naakadiya, pero absent ka sa ilang pananaw, mura kang invisible, di ka makita nila, nga no, tungod kay para nila, wa kay kwinta. Kabalo mo, if you feel like that, ako ning mensahe ninyo, ayaw na lang nadak-an ninyo, ayaw mong kaguol. Nga no, first and foremost, si Kristo nga akong giwali karong adlawa nakasuway ana. Buhi siya pero wa say kwinta ang ilang giatiman patayng propita. Because of this reality, Jesus understands you. Jesus is in your side. Jesus knows you sa imurong kahimtang, imong gibati. Therefore, kung ang mga tao bisan buhi ka para nila wa kay hinungdan, pero para sa Ginoo, mayong danon ka, you are existing, you are alive, you are wonderful, you are amazing creature. Gigama ka niya, dili aksidente, kundili iya kang gimugna, kay naasay purpose nga dako, diha sa imong kinabuhi. Una kunwa kay bilis imong pamilya, mayong danon makas pamilya sa Ginoo. Kung wa ka gi-recognize imong silingan, ayaw ka guol. Ang Ginoo nag-recognize man imo. Ngano? Si Kristo lagi kasuway ana. Ang gibati ni Kristo nga wa siya ilha ato pong gibati, meaning ang muunong nato, kung wa may taong muunong nato kay wa ni-recognize nato ang Dios. Si Kristo moy una nga muunong nato sa panahon nga tan-aw natong di ta bilong, di ta welcome, di ta recognize. Manang karon sa akong kinabuhi, lahi na kong pananaw. If people will not recognize for what I am preaching for what I am doing, for what I am delivering, I don't care. Because I know God recognizes me. Because I know Jesus is in my side. Mauning akong gituan. Ang mahal nga birhen naa sa akong kiliran. Nag-recognize sa akong pagbaningkamot aron ang mensahe sa iyang anak na si Kristo, ako may mantala diha ka dinyo. Mao na karong taknaa ang akong point, simple lang, kung wa mang kailha, wa mang ka makita ang imong efforts, ang imong kakugi, ang imong gibuhat nga maayo, inalungran, mailhan ra ka, ang pait ra ba pud usahay, unya na ka mahinungan ug patay na, ug wa na ka. You are dead already. Probably, kini mga parisyo, nagtinarong punis lagatiman sa mga propita, ilang di-recognize, pero patay na. Na'y Kristong buhi pa, wa po lagi recognize. Usay, ang hero, hero lagi, pero patay na. Ang usa lagi, i-recognize nga champion, pero wa na. Pero sagdi lang, at least, in the long run, na kay gibilin nga panig-ingnan, niya ninumduman ka. So maabot nga ni resyon, mao ni atong pukos dinis kalibutan nga mamatay tang natay ibilin nga maayo nga sumbanan para sa uban. Mao nang my dear people of the living God, I am encouraging each one of you, please open your eyes, open your hearts, because there are people around you nga nangapkap sa imong smile, nangapkap sa imong pag-agbay, nangapkap sa imong pagtagad, nangapkap sa imong presensya, sa imong pag-amuma, sa imong pagpangga. Kaya nga no, kinimatawa na may bati nga wa sila hinungdan sa ilang pag-imugso sa kalibutan.
In other words, gusto nila mabati nila ang Ginoo diha nibo. Gusto nila na sila i-recognize ilhon nga tao pod sama kanimo. Mao nang I am advising it's one of us, please recognize, please look at your surroundings. There are people around you nga para nila kung imos lang tagdon, imos lang ismailan, imos lang pansinon, mura og ang kalibutan miabot sa ilang kinabuki. Ha? They are very happy. Pero galigi nimo tagdon, mura sa gidat-ugas kalibutan. Nganong mauni akong punto tungod kay kabalo ko maupon gibati ni Kristo. Ang mga Pariseo ilang giatiman ang lubnganan, pero siya buhing propita, wa gid tagda. Mauna, kung wa man katagda sa unsay imong efforts, advocacies, gihimo, mga plano, mga damgo, mga proyektong gisugdan, keep doing it. In the long run, mailhan ra ka. In the long run, ma-recognize ra ka. Ako bitaw sa una, pila raman kabuok na kaila sa kuwa. Pila raman kabuok bitabang sa kuwa. Pila raman kabuok misunod sa kuwa. Pila raman kabuok mituo sa kuwa. Pugyot lang. Unlike in the present times, nga daghan na kaayong mga tao who follow, many people who follow our ministry, local and satellite. Because I am consistent doing this. Although there were seasons in my life nga muragwa ko hinungdan, muragwa bili, muragwa kwinta, not recognize. Pero padayon lang. Mao man akong gibuhat, mo nang ako pong itudlo ninyo, padayon lang sa inyong gibuhat. Kadugayan, mahinungan ra ka. Kadugayan, mailhan ra ka. Kadugayan, you will become famous in doing a certain thing. Not necessarily that popularity is your focus, no. Ang concept ra nako, in the long run, basta consistent ka, magpadayon ka, bisan paminaw ni mo, wa ka tagda, wa ka panumbalinga, wa ka pansina, wa ka suportae. Nya, mo padayon ra ka, kadugayan, kinimatawana, makasabutra. Nimo, musuporta nimo, muunong nimo, muilan nimo, unya, may una mo pakpak sa imong kalampusan. Thank you for joining. Thank you for watching. Thank you for being with me. I don't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus as your healer, provider, the source of miracles na inyong gikinanglan sa inyong kinabuhi. Ako mag-ampo. Ngaunta sa inyong kinabuhi, mag-focus mo sa mga butang nga mas importante kumpara sa mga why bili. Ang mga Pariseo, tuwas patay nag-focus, naibuhi, why kwinta. If ever, mabot sa inyong kinabuhi, nga wa mo ilha, i-recognize, wa mo daiga, wa mo dasiga, ay kagool. Si Kristo, once and for all, nakasuway ana. Therefore, He understands you. He's in your side. Ako mag-ampo, nabisan pa man og di mo i-recognize, di mo ilhon, magpadayon gyud pumugbuhat sa unsay tama, unsay ang gisugdan, tuhoi ko ninyo mabutang adlaw nga mga tao nga daw wa ka mahimugso sa kalibutan. You are invisible in their eyes. Ikaw pang una lang mahinungan ngano tungod kay gibless man ka sa Ginoo, kay nipadayon ka, taliwala sa imong gibati nga disappointments, heartaches, kay wa ka ila sa uban. Total, sa tinuod lang ang Diyos, nakakita nimo, may pabor nimo, nagpanalangin nimo, may daig nimo, may recognize nimo ang imong existence kalibutan importante, kaya naasay purpose nga nung gitagaan kayo higayon nga mabuhi din eh, sa kalibutan aron siya imong himayaon, daigon og aron imo siyang bitbiton in front of the people nga buhi siya nga naa nitabang milaban diha sa imong kinabuhi nga naa sa pirme sa imong kiliran. As I declare healing, miracles, blessings, enlightenment in Jesus' name with the Holy Spirit upon sa pag-ampos malnga biring Maria. Saan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo, Amen. The Word has been furnished to it. God loves you.